Sa makausap pa, maradyaw nga buntag kanatong tanan. Maing buntag usab sa atong mga suking tigpaminaw nga naglantaw sa atong live streaming. Usa sa pinakanindot nga nabasa nato sa Ebanghelyo mao kining pag-ampo ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Din atong ginabuhat sulod sa santos nga misa. Apan mga igsoon, unsa may atong pwede nga makuha nga pamalandong o mensahe kanatong tanan sa atong pagsaulog sa santos nga misa karong adlaw. Gahapong adlaw mga igsoon, bagan pipila ka mga oras nag-shutdown ang Facebook o ang Messenger na nakuratan ang daghay mga tawo, nawala ang connection taglaong pa. Siguro usa sa nakapakurat sa mga tao tungod kay wala na sila'y connection sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Apan mga igsoon, unsa may pinakanindot nga o kinahanglan nga mabalaha kita kung mawala ang connection nato sa atong Ginoo. Mao kini ang mensahe kanatong tanan karong adlaw nga dili kita o dili unta mawala ang connection nato sa atong Ginoo. Bahala mawala na kang connection sa uban, connection sa FB, connection sa Messenger o uban pang social media platform. Ang atong paningkamutan that our connection with God ang dili mabugto. What will move our fellow men to ask us to teach them how to pray? Unsaon nato pag tudlo sa atong isig katawo, unsaon pag-ampo? Ingon sila kinahanglan puno kini sa kasing-kasing, puno kini sa gugma. When we pray, my dear brothers and sisters, we pray full of love. We pray heartily, just like Jesus. Sama ni Jesus. Just like Jesus, we too must see to it that we live what we pray. Paningkamutan ta nga ang atong giampo, ato pod gipuy-an nga puno sa gugma, gipuy-an nga puno sa kasing-kasing nga mapaubsanon. Sa mga panahon mga igsuon nga wa kitay maampo, sa mga panahon nga maglisod kita pag-ampo, ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo kanato sa pinakasimple apan maundanon nga mga pag-ampo. Ug mao kini ang the Lord's Prayer, ang amahan namo, ang pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. May we learn to pray the Lord's Prayer every day, nga puno sa gugma ug puno sa kasing-kasing nga mapaubsanon. Di lang unta kita moampo tungod kay mao kini ang gitudlo, moampo kini tungod kay gikinahanglan nato kini nga mga pag-ampo sa atong kinabuhi. Mga igsoon, sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, atong ampuon kanunay kining pag-ampo ang itulo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Ampuon nato kini nga puno sa gugma, ampuon nato kini nga puno sa kasing-kasing nga mapaubsanon. Sama ni Jesus, atong tudluan ang isog usa sa pag-ampo sa amahan namo. Ug di lamang karon, ampuon nato kini hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog palihog.